usa sa mga issues gyud kay kini si Vice President Sara Duterte mga higala hapit tanang issue gip hapak nito niya. Unya kini karong bag-o ato mga higalang tukion kay matud pa si Vice President Sara Duterte gipasanginlan nga sa dihang diha pa sa DepEd ang iyang staff, usa sa iyang mga staff sa DepEd nga mao si Attorney Pua, iya kuno kining gilabay og laptop. Straight to the point. Kabati ka ng istoryahan indekin. Mo'y gipa dagan nga istorya karon. Nga kini si Sara lahi gyud utok. Kini si Sara kini ni ang kuan gini dili makapugong sa iyang emosyon kay ngani iyang gilabay mahigala og laptop si Attorney Pua. Da atong itapad ni si Sara og si Attorney Pua. Ang ato ini mahigala kay kung dunay pasangil, gusto tang mo verify kung tinuod ba nang maong pasangil. Ha? Kung tinuod ba nang maong pasangil, kay lisod ba sa kaayo mahigala karong panahon na god nga ni-declare na Sara nga mudagan, siyempre tanang atak, iya gyud mga higalang sawon. In fact, bisag wa pa sa mo-declare mudagan, gitirahan ng gyud sa daan. Katong Quadco mga kagalaan, sunod karon ang House Committee on Justice, naagid tanan niya ang tira. So apil ini mao nga kini si Sara kung pananglitan mada ang mga tao aning istoryaha makaingon wa gi angay dining ayo din himuong presidente. Kay lahi de sagkwan limang kadili makapugong ang iyang staff mahigala abogado pa gilabay niya laptop. Straight to the point. Tinuod ka ng istoryahan ni Store o butang-butang ra. Muna nga kung makabati ka ng aligasyon na kung tinuod manggaling na, makaingon ka nga, lisod, og may mahimong presidente. Lisod. Pero sa di pa ka mutuo, kay kinahanglan man mahigala nga di ta mutuo dayon, ato klaruhon nga, doon na ba ebidensya nga nagmatuod nga nang hapak si Sara og laptop, nang labay og laptop, or butang-butang ra kini. Ha? Kay kibaw ka mahigala karong panahon na, grabe man ang mga butang-butang sad. Pwede nga tinuod, pwedeng dili. Nan kung tinuod, nangita ta asa man ang ebidensya. Asa man ang video, kung naa may video gani nga gihapak og laptop. Asa man ang picture nga doon ay gihapak og laptop, wa may napakita. Straight to the point. Muna nga, ingon ta di ka ni butang-butang rang istorya ha? Para pagpintal gyud mga higala og dautan nga image ni Vice President Sara Duterte para ma-discourage yung mga tao ni Store. Nga makaingon ang mga tao daw ay ayo, dili maayo mahimong presidente. So hinay-hinayon gyud mga kagalaan og kanabang madaot ang iyang dungog. Ina na maginang politika mga sugitig paminaw no, iyahay maglinabayay og lapok. So si Sara mahigala gilabay gyud og maayo og lapok hasta mga kagalang butang-butang didto butang-butang dire. Pero sa ako nang gingon, kung naay ebidensya atong tuuhan. Asa man ang video nga iyang gilabay og laptop kini si Attorney Pua. Straight to the point. Og dunay CCTV ni anang DepEd. And I understand na magini mga CCTV labi na opisina mahigala nga naa diha ang Vice President. Dunay gi CCTV ana dekin. Vice President unang naa. Kinahanglan man ang monitoro ni mga higala iya mga lihok sad diha sa opisina kay simbako niya ang safety ba. So muna nga ang ato pangutana naabay CCTV nga mag-support nga kini si Attorney Pua iya mahigalang staff kani adto sa DepEd gilabay niya og laptop. Straight to the point. Do na by picture nga gilabay og laptop kay kung way ebidensya makaingon ta butang-butang ra kining tanan. Straight to the point. Muna nga ato ni hagon og mayo. Kay lisod man kay mahigala magmugna-mugna kag istorya sa pagkakaron unya way ebidensya. Muna ang mga tao mga kagalaan sa di pa tamutuo ato masusihon daan gyud. Ikaduha, wa may napakitang CCTV, wa may napakitang picture. Ang sunod, do na bay ni reklamo. Aron nga masuta na to ba? Kining gilabay, alleged nga gilabay og laptop nga mao sa Attorney Pua ni reklamo ba nga gilabay sa laptop? Straight to the point. Kay kung pananglitan mga kigalaan, klaruhon to ba kay
Pananglita gilabay og laptop, ang una mo reklamo sa attorney Pua day, mahimo og abogado kay labayon kag laptop. Unya human mo padayon niya po ka ng trabaho diha, binuang sa istoryaha day. Para na ko abogado ka, may manugot na kailan trabaho indikin. Unya karon padayon sa mahigala nga loyal ngadtong Vice President Sara Duterte. In fact, usa siya sa mga defense counsel ni Vice President Sara Duterte. Mo naman kaingon ka nga karuhon sa tuha ay sa di pa kumutuo ang akong unang pangayoon naabay ebidensya. Kay lisod man ko kay kanang pagmugna-mugna og istorya mga kay nasayon ra mo guna. Mao sad ni kining kang Governor Pambali 4. Do na mahigalay atong isunod na unyang isyu ha kay do na mga higalay mga pasangil batok ni Governor Pambali 4. Ang akong pangutana, pasangil na tinuod ka na or way ebidensya. Ano mo gud tama kay gilan sa ebidensya kay hibaw na kaning politika. Daghan magoy mo himo-himog istorya, mga fabricated stories ba para madaot ang usa ka tawo mga kagilaan. Para madaot ang usa ka politiko. So kining istoryaha, si Sara Duterte nang labay kuno og laptop ngadto ni Atty. Pua. Ikaw og tinuod galing na mga kagilaan pagkabatik yung batasan ining Sara. Way angay nga mahimong presidente. Pero sa di pa ta mutuo, ay sa kay kining abogado ta di man ta dali patuuhon day. Ang abogado dili dali patuuhon, mutanaw ta nabay ebidensya. Wa may napakitang ebidensya. So makaingon mga higala, abli ang posibilidad niya. Himo ron ang istorya ha. Straight to the point. Aron pagdaot mahigala ni Vice President Sara Duterte. Kaya nga una na itong pangitaon, pag ingon gilabay laptop, number 1 naabay ebidensya, naabay naka-take og picture, naabay naka-video. Aron nga maligon ang pasangil nga tinuod nga nang labay laptop si attorney si Sara. Ikaduha, kung nang labay laptop, di kumutuo nga si Atty. Pua mahigala usa sa mga maayong abogado ba yan Atty. Pua, in fact, appeal when is defense counsel ni Sara. Inanang imong profession lawyer ka, matay bisag istoryahon lang ka sa imong amo day nga, wargot na ko kaangay nimo. Ayaw mamutos ta, oy. Mayo man og, wala gyud kay kaadtuan lain. Ha? In fact, kanang mo serbisyo, kanang DepEd mahigala, o mo practice ka og sa imong pagka-lawyer, mo focus ka sa mong practice, mas dako pa makita as practice day. Ang imo lang nga ba nga, pasyon maka na imong naada sa DepEd, gi-invite ka mahigala nga mo serve din dapita. Para ng gobyerno god, gi-invite kang mo serve ka. Pero inon ta mahigala nga, kung dili kay ko magkatuo magod og abogado mahigala gilabay laptop, nya okay ra nimong gilabay kag laptop. Straight to the point. Number 1 ka ng abogado, una yun, kamaugo na mo pasakag kaso, dahil mo na yung pasakag kaso. Ha? Kay usa ka na kadakong insulto po yung pagkatao, oy, nga abogado ka, gilabay kag laptop. Unya, human pabilin paghapon kada sa DepEd. Hantod niya na-resign si Sara sa DepEd. As sa DepEd Secretary, una pa nawa po si Atty. Pua. Unya, hantod karon gikuha siya Defense Counsel. Mulaban ka anang, imo kong kuhaon Defense Counsel, gilabay na ba kung mong laptop? Medyo kanang istoryaha mahigala og atong balansihon ba? Balansihon na mo ni istorya ba? Medyo dili maayong istoryahan. Kaingon ka butang-butang ni istorya. Butang-butang ni. Kay bisag kinsang empleyado, bisag dili abogado gani day, labayon kag laptop day. Kanang kasaba sa manager, kasaba sa imong boss, imong amo, natural na part na sa trabaho. Part na sa trabaho. Dunay uban mga higalang sensitive ana makasabaan, mo resign o di okay. Kaya nga naman, lisod man sa kayong ikaw yung manager, ikaw maoy head anang opisina, di po ka pangasaba. Na may panahon yun nga, ang imong mga tao, kinahanglan mahigala nga imong i-guide. Nga mo ni mo na, o di maminaw, imong i-call ang attention, kadugay makakasaba kagyod. Pero kanang kasaba, ako na anad kay ko na indekin. Gikan magugubong mo radio day. Grabing kinasabanay na mo dito Nistor. Pero sige na mo ginasabanay dito sa Bumbu Radio. Dito ko nakat-on sad. Mo na ako di ko mo ilaya pong utang kabubuton dito sa akong gigikanan dekin. Mo nang kana bitawng mo gikan ko dito nga estasyon. Dili ko mo saway kay maayo to nga mong training kanadto ambot ka karon. Basta nung training mo kanadto day porbida. Kasaba di ako kasabaan ko buntag ni kahapon kasabaan. Ini kaabot sa weekly meeting kasabaan sa gihapon. Pero na, man ako nadangatan ka na to.
Grabe mo yung kinasabanay nako sa una. Pero part na sa, amo lang sabton nga part sa trabaho, mo kat-on sa talabi pa ka ng bago pa kang gradual sa akadim. Gusto magutag ka ng, kuan ba? O sa una pagkakat-on, o na yun, mapay pagsugod ni mo, kuan na yun ka. So natural nga mo agi yun ka na. Kana, mga kasaba-kasaba, part na sa atong kuan usahay. Kaya na may usahay, may galang mo likoy sa tapanagsa. Na may panahon makagalaan nga, lisod ba sa gunang wa naging makabadlong siguro mo day? Bisa pa kanimo dako na mo langgo, naging makasulti siguro mo. Kaya lisod man kay wa say maminaw, wa na sa kay paminawon. So kanay na makasaba-kasaba, madara na. Pero labayon kag laptop, ug tinuod man ganing labay laptop, di ko mo tuong abogado ilabay laptop nimo, padayon kag gyapon trabaho indakin. Wa automatic na eh. Wa nakakauyo nako, Vice, gilabay mo ko nimog laptop, ayaw kog labaya, professional man ko. Parihata lawyers. Ako mabuhi ko, wata din mabuhi ko, mo practice ko. Ha? Itatar ko as professional. Bisag kining atong mga staff pananglitan, makasabaan okay. Pero yung taglabayo ni mo nag-cellphone day, naahinoy politiko ng labay cellphone, kadto doon nag-ebidensya, doon na may nakasulti ginato nga, dito sa circle, nga mga labay gitong politiko ang cellphone. Oh, ang labay microphone, naman yun. Katos kanhi Gobernador Gwen Garcia ba? Ang microphone gibunlot yun. Naay na video yun, nagi video. Ha? Inadto to siya pero kanang way video, way ebidensya asa ato sang tan-awon na klaro ba di ba? Ha? Kay kanang abogado, mga kaigalaan, sa imong nadangatan, sa imong profesyon nga lawyer ka, duhagol ka kurso na imo nahuman. Ha? Di man ka pwede mo eskwela law, ug wa ka maagi gyud og at least nakahuman kag BS degree nimo. So nakahuman kag 4-year course, bisag unsa nga kurso, unya mo proceed ka abogasya, sa laktod nga pagkaistorya, mahuman nimo abogasya 8 ka tuig na. Nya labayon na kag laptop. Mo na nga di ko mo tuog dili mo resign sa Attorney Pua kung gilabay sa laptop. So mo na nga wa man mo resign sa Attorney Pua. Number 1, why ebidensya, why video, why picture, why CCTV, sa Attorney Pua wa pod mo reklamo. Wa pod mga higala within sa DepEd day nga kanang nabas lang meeting panalitan nga mo ini pasangil. Wa salaktod nga pagkaistorya kini mga higala hinimo-himo kini fabricated nga istorya sa gawas. Dili gani tagasod mga kaigalaan. Straight to the point. Ana plangka-plangka pag-istorya ato mo i-analyze og maayo ba. Atong palawman ang atong pagsabot nining mga issues. Kay lamang kag mo pasangil ka mga sukid dig paminaw. Musangtop sa muna huna, tinuod ba kani or butang-butang lang ni? Aron yun nga madaot si Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Ha? Aron yun madaot. So niining isyuha makaigalan in particular, og imong timbang-timbangon, medyo layo sa tinuod, ha? Kay balikon ko, dakong profesional ng abogado, og asa nimo na manarbaho, dili kinahanglan labayo nimo na og ano eh. Dili kinahanglan. Istoryahon nimo na gamay mga higala nga tinarong lang kapag istorya, way problema. Ha? Way problema kay mabuhi man ka sa lain nga kuan. Daghan man kag kabuhian. Ha? Kanang pagpasar nimo bar exam, it's a turning point sa imong kinabuhi. Straight to the point. So ganahan ka lang yun. Pananta mag-teach ang abogado, giganahan nga mag-teach. Muna akong tanaw ha, ganahan mag-teach ang abogado, muna na ay mag-teach. Okay. Pasyon niya ang pag-teach. Pero imo niyo nga, tangtangon ng pagka-teacher na, what problema, oy. Naman ay daghang maduan. So muna nga kining pasangila, medyo layo ras tinuod. Kung ato mahiga lang i-evaluate, layo sa tinuod. So, gihimo-himo kining istorya, kay wa may ni-testify. Nga na mo testify nga naa sa duol. So, di mo himo ning istorya ha, nga tagagawas ang naghimo-himog istorya. Unya gipakatap mga kaigalang istorya, buhan kadto mga tawo nga daling mutuo, mada. Pero atong palawman ang atong understanding gamay. Straight to the point. Now, atong ipadayon mahigala atong duga mga hisgutanan rong buntaga. Ato balik-balikan gamay ha, kining pamasangil magud mga higala. Pasangil batok ni Vice President Sara Duterte, mahimo na tong tuuhan. Kana kung doon na ebidensya. Pero kung way ebidensya, mo atras ta gamay, kay basig panaot ra ni. Pamulitika rin tanan ni store. Mo lagi na kanang musod kag politika, labi nating imbitaron ka kay mudagan kag eleksyon, imo sad nga banaon imo kagalingon kaagwanta ba ka sa intriga. Kay og naa kay isyu padakon, og wa kay isyu himuan.
Mao na kini Sara Duterte para madaot gyud. Ila gyud himuon mahigala nga unsaon pa ni pagdaot. Kay panalitan katong ubang tawo nga daling mutuod ay makaingon man nga, uy, putong dini Vice Presidente, dili maayo mahimong presidente ni kay manglabay maglaptop. Pero mo na nga ang atong pangutana, unang-una si Attorney Pua nga mao man kay gilabay, mo'y mo reklamo. Wa man. Ikaduha duna unta mga higalay CCTV or video baka nakakuha video or picture pala dunay ebidensya. Wa man. O doon na ba kay empleyado sa DepEd nga naa nagtrabaho ng opisinaha nga makaingon nga diha siya panahon mahigalas paglabay. Aron nga dunay saksi, dunay witness, nga dunay personal knowledge ni ining maong pasangil. Kay kung wala gani na, butang-butang ra ka ng tanan. Straight to the point. Kung wala gani na, wala. Gihimo-himo ra ka ng istorya, ha? Mao gani mahitabo. Gihimo-himo ang istorya para madaot, para nga di na ganahan mga tao, kay medyos pagkakaroon na ba kusog mangyod kini si Vice President Sara Duterte. Straight to the point. So makatandog sa mga tao na labi pa ang masa mahigala, emosyonal maning masa, limang kag manglabay kag laptop. Pero pag susi nga, butang-butang naman din eh. Kana mga tao mahigala di po na madali nimo og mislead. Muna nga kung mas mayo, di na lagi ka maghimo-himog istorya day. Kay maghimo-himo kag istorya mo research sa maning mga tao, mga sukitig paminaw. Straight to the point. Kining istoryaha nga mga labay laptop, maura ning istoryaha mga kagalaan sa si Sara, medyo hinay kuno sa academics niya dito sa San Sebastian College. Maura ng istoryaha nga naman. Ug mo istorya ka gani nga hinay sa academic, ang paistoryahon nimo ang iyang professor or ang iyang classmate nga diha gyud no personal knowledge mahitungod niya. Ug ang istorya may gala katos Madriaga nga wa man sa mag-abot gani sa eskwelahan. Nakaingon ka wa, mugna raning istoryaha. Kay kinahanglan man ta mahigala nga ligon ba ang atong basihanan nga mutuo ta. Doon na say ligon nga basis, doon na sa ebidensya. Ngano makaingon makang hinay sa academics? Dito ba ka ang panahon na classmate mo? Di man. So, layo kay sa tinuod. Maura po ni mga higala mo yun. Nang labay laptop, nakakita ba kang nang labay laptop? Kung sa manay ka dito sa DepEd. Bisag janitor lang sa DepEd ay. Bisag janitor lang musulti nga. Janitor ko sa DepEd itong panahon na. O niya, ako itighinlo ng ilang mitinganan. Niya, dito ko, samtang nag-map ko dito, nakakita ko nga nang labay si Sara Duterte o laptop. Kanang ana ba, duol ba? Kay muta naman tag credibility pod ni anang maong witness. So karon wa gyud zero gyud mga kigalaan. So kay zero man, wa may picture, why CCTV, why video, why reklamo mahigalang Attorney Pua. In fact, Attorney Pua, usa pa magani sa iyang abogado karon, why nakasaksi, why witness makigalan. Masabot na to nga kining tanan pulos ra mga butang-butang. Straight to the point. Butang-butang. Unya, gawas ana, si Vice President Sara Duterte mahigalan ni tubag yun. Asa man to iyang tubag names, atong balikan nga iyang tubag. Kay napunta naman kani. Sige, sugod ko no. Apil ang pangutana dong. Laptop ang isang empleyado mo, ma'am. Sige. Ng laptop ang isang empleyado mo, ma'am, na si Attorney Powa. Do you want to react to that particular statement or narrative? Actually, sa totoo lang, masyado na siyang basura ba na gossip na hindi na siya dapat pinapansin. Pero dahil tinanong mo, sagutin ko na lang, never in the history sa aking trabaho ako nagtapon ng laptop sa isang colleague or sa isang empleyado or sa isang abogado. Okay, pause. Okay. Nanay tubag, Sara. Never in the history nga ng labay sa laptop. Mo na direct from the horse's mouth. Wa sa mga labay laptop. Gawas may gala nga, so para to paminawa, Sara, ha? Ang mga ebidensya ba usa atong gihagpat makigalaan? Imposible mamang labay kag laptop ni store. Nya imong gilabay abogado. Nya wa gyud mo reklamong abogado. Kanang abogado mga kigalan di pa unsaha nga abogado ta. Natay daghan ka adtuan trabaho. Oy, uga na kauyon nimo trabahoan nimo day. Wa na ka kauyon ako imo kung gilabay di man ko kinahanglang labay og laptop. Sultihan lang ko kung wa na kay salig nako. Wa man ko okay man ko. Nya labi na kining kaliber ining Attorney Pua mahigalang nga mantigo man sa trial ni.
So kung kana nga klase sa butang-butang ang imong himuong istorya, medyo kuan kayo. Kada na ang lapsaw nga istorya, lapsaw nga hinimo-himo. Straight to the point. Lisod mga higalang matuuhan. Kisa lamay mutuo anay nana, ha? Kisa lamay mutuo. Pila may sweldo da ekonohay ni Attorney Puwa ng DepEd. Nga di yung kamubiya ng DepEd o panalita gilabay ka ng mga naglaptop. Abogado man ka. Makatrabaho man kag bisag asa ka ibutang mabuhi man ka. Mao man bintahan ning abogado ka kay bisag asa sa Pilipinas. Ang imong lisensya sa pagkabogado mao gigahapon na. O moadto kag Mindanao, pauli ka dito sa taga-asa ka dito. Ang imong lisensya maka-appear ka magkorte dito. Bisag asa sa Pilipinas. So, imposible nga ang usa ka abogado ilabayon og laptop nga di mo kiha. Ikaduha, nga dili mo hawa sa pwesto. So para nako mahigala ka ng istoryaha, mahibaw-an mo klaro nga usa ka matang sa butang-butang. Pero gipangutana man Sara, ingon sa di naman tanan ko na kunon kay basura man ang isyu pero nangutana man ka, ako lang tubagon. So mo nang gitubag mahigalang Sara, rewind ko no gamay dong. Yeah, sige ko no, rewind gamay niya atong i-play. Unang-una, sa empleyado o sa isang abogado. Dahil unang-una, wala naman atang, pag nagtapon ka ng laptop or nagtapon ka ng cellphone, wala siyang benefit sa iyo. And syempre wala siyang benefit sa tatamaan ng laptop or cellphone. Pangalawa, Okay, posa dong, posa. So gitubag na Sara. Ha? Iyang gitubag bisag basura na kana. Rewind na gudong katong pagsugod sa pangutana gidong. Basura na kana nga mong isyu kisa pa patuuhon pero gitubag lagi niya kay pangutana man siya. Sige, ibalik gamay ha katuto ang pangutana dong. Okay, sige. Inupunan mo daw ng laptop ang isang empleyado mo, ma'am, na si Attorney Powa. Do you want to react to that particular Oh, smiling statement pa or mga narrative? presidente. Vice Presidente. Actually, sa totoo lang, masyado na siyang basura ba na gossip na hindi na siya dapat pinapansin. Pero dahil tinanong mo, sagutin ko na lang, never in the history sa aking trabaho ako nagtapon ng laptop sa isang colleague or sa isang empleyado or sa isang abogado. Dahil unang-una, wala naman atang, pag nagtapon ka ng laptop or nagtapon ka ng cellphone, wala siyang benefit sa iyo. And syempre wala siyang benefit sa tatamaan ng laptop or cellphone. Okay, boss. Pangalawa, boss, hindi ako gumagamit. Posa. Ngano akong gitags-tagsan posa dong Gerald. Aron nga hagpaton tagi ba? Pisahon ta ng iyang pamahayag. So natubag ni Sara ang ilang butang-butang nga wa siya manglabay og laptop. Never in the history nga nanglabay sa laptop. Never. Wa sa manglabay sa kulig, wa sa manglabay sa kauban, wa sa manglabay empleyado, labaw nga wa sa manglabay og abogado. Mo ni iyang giingon ni Vice President Sara Duterte. So, natubag na. Pero ang mga nanaway ni Sara nakakita na pud og laing saway daykin. Kaya na may sumpay ni Sara to nga, wa man tay benepisyo makuha man labay ta. Ikaduha, na-mention ni Sara nga, di man ta ka mao gani anang laptop. Ngadto na po sa nikuha na po, di gyud mo hutdan og kanang ikasaway. Ha? Si primero nagmugna og istorya, nganong mugna man, tungod kay balikon ako, fabricated yung istorya, mugna ang istorya tungod kay way ebidensya. Why CCTV, why video, why picture, why testimonya. Mismo sa Attorney Puwa nga maoy gilabay ko no, wa man maingon nga gilabay ko. So sa laktod, wa gyud kwintang istorya ha. Pero kay gipangutana man si Sara, mitubag Sara. Pagtubag na natubag na. Nangita na pud sila mahigalag asa na pud manaway ni store, ha?
gyud gahotdan mo na yung gingon day, di gyud gahotdan og ikasaway. Kay ang sumpay na po nani dito man sa ni kuha na po og kuan. Dito na po sa nakuha og pagsaway. Na natubag naman ang ilang pasangil, dito na po sa nisuway og himo og istorya sa sunod nga sunod sa iyang tubag. Ato explain mga kagalaan ha para maklaro tani. Okay, sige dong Gerald. Proceedong. Wala siyang benefit sa iyo. And syempre wala siyang benefit sa tatamaan ng laptop or cellphone. Pangalawa, hindi ako gumagamit ng laptop kasi hindi ako marunong gumamit ng computer. Sa lahat ng mga documents, nire-rely ko lang yan sa kasamahan sa opisina. Minsan na gumagamit ako ng laptop, gamit ko yon pag may Zoom meeting kasi para maganda yung image. Para maganda yung image sa Zoom meeting, laptop ang ginagamit ko, hindi cellphone. Sunod ay yung laptop ko, personal ko siya na laptop. Binili ko siya, mahal siya, and hindi ko siya itatapon basta-basta. Sisira siya at magastos bumili ng bagong laptop. Kasi tinatanong nyo bakit private yung laptop ko, hindi ma-afford ng gobyerno yung gusto ko na laptop. So nagpabili ako ng laptop, sabi ng mga tao sa gobyerno hindi daw nila ma-afford yung laptop ko. Tinapon. Okay. Sa atong tiwasag hisgot ha. Kay human natubag ni natubag ni Sarah. Katong pagpanlabay laptop mo to main nga pasangil. Pagtubag niya, nakakita na po sa naglain mahigala nga isaway. Human natubag ng Sarah. Nya dili tinuod katong pagpanglabay laptop. So naklaro na kana. Ato nang gidiscuss mahigala nga wa gyud basura kana nga maong isyu. So sa tubag ni Sarah mahigala dito pa sa nangita ano pud og laing kasaway day. Kaya ninyo man Sarah nga dili ko kamaoan ng laptop. Pero ang context mga kagalaan og imong timan-an, so di ko di kamao mo gamit og laptop. Diha na po nilang gisaway kay nganon di kamao mo gamit og laptop ni store. Now, ang kadto to ang mga manaway ni Sarah ug kadto mahigalang mga nakauyo ni Sarah, malaylain ang pagsabot. Ngano man kung kag di kamao, ngano na man sa iyang kaguling laptop day. Straight to the point. So ang context siguro ani mao nga dili sa expert sa computer. Daghan man dili expert sa computer pero mantigo ka niya na mga higalang laptop. Kay kananan na imong cellphone mao naman na computer naman na day. Kining ato mahigala mga iPhone karon gipanggamit mao naman na. Imong gidada. So la kana mga iPad so gidaldala nimo, no? O kanang laptop. So ingon Sara na aman sa iyang kaugalingong laptop. Sa to pa kamao siya. Kana man sa iyang kaugalingong laptop ni store. Dili man na theory mahigala nga naa sa iyang laptop. Mantigo sa mo gamit og laptop pero dili sa expert. Mao siguro iyang but ipasabot ani indayken. Asos ni dako kayo mahigalang istorya. Oy nga anon di din ka mao mo gamit og laptop. Daghan man mga higala nga kamao mo gamit og laptop, kamao mo type, kamao mahigalang mo kwadro, dili swito sa tanan nga mga functionalities nga naa diha. Namay daghan na day. Parihara po na ba kanina, kay sakyanan, makamao ka, kaya naman kaimong kaugaling sakyanan, pero di ka kamao mo kuri-kuri sa mga makina. Ang imo, iguro ka kamao mo drive. Pero di ka kamao mang kuri-kuri diha, mag-ilis og tubig, nisto, di ka kamao, kinamauhan ang dapita, pero kamao ka mo drive. Di man po kinahanglan yun dekin nga, expert yung kawan na po gamit ng mga IT kung imong expert di yung ka na tanan. Una nga kinitubag man ni Sarah, sunod na pod pangutana ani kadto na pod napita pangutan-on pero magsige kag sunod sa issue day. Iya na lang ididman ang ubang issue siguro kay total kini ni ang wa na may mga hinungdan ning uban ni store. Contest ko na sa BBM og Sarah og ginamita og laptop.
Ang swito gini mga laptop ron kini mga batanon o kana mga computer swito kana sila pero kadto mga ginikanan na nila mahigala labi to mga lulo na typewriter pa kanadto dili na kana sa ganahan ng laptop dai. Pero tan-aw nako kini sana na bugado na mahigala di ka mo gamit. Kini iya makigalan kana bang wala niya pasubrae ba? Kana bang humble ba lang nga pagkaistorya nga di ta ka mao ana. Pero na masayang kaugaling ng laptop. Imposible man na mahigala na kay mo kaugaling ng laptop kundi ka kamao. Straight to the point. Palihara nang nakay sakinan maantigo ka kay ikaw man maoy nagamit anang imong sakyanan. Straight to the point. So kini wa mo pasabot daghan man naminaw to karon nga kamao mo laptop dili expert o dili suito sa tanan mahigalang functionalities diha. Straight to the Di point. man pud kinahanglan nga ma-leader ka nga perti mo ka expert gyud in Daikin's computer. Wa na gamit mga computer engineers ana, wa na gamit mga IT anang kalakiha. Ang importante sa leader, dili ka expert sa tanang butang diha, technical expert gyud ka. Ang importante nga kamao ka nga mo guide sa mga tao, kamao ka mo push the right button. Straight to the point. Kinahanglan taan ni kini lisod man ni ko ana, ginantag IT dai, makayal tag IT. O nga may suito ani. Di man mo tay monopoly of knowledge. Wala man tay monopoly of knowledge. So, naay uban mahigalap, ibutan ta karon. Ari ka sa medicine nga aspect, dili maka suito sa medicine. Mayon na ka mahayal tag doktor. Nga mo ito patan-awon aning butanga. Engineering nga mga aspect, maghayal tag engineer. Na may mga computer engineers, may itong pa kuno ani. Inanalan na ni store, not necessarily nga pertigin mo situha sa tanan, o ka na mga higalang computer perti situha gini mo, wa na trabahong computer engineers anang kalakiha, o imo na yung kuhaon tanan knowledge ana. Hasta mga IT, mga sugid di paminaw. So, ang importante nga makagaid ka na ang mga higala, mga i-encode din ang uban pa, bisan gani ka ng leader ka, di na magkinahanglan ikaw yung mangunay paghimog PowerPoint in Daikin. Di na magkinahanglan. Leader ka na, kay presentation panalitan mo, mamalihog lang ka sa mong staff. Di magkinahanglan ikaw yung mo mangunay diya. Ang imo, ang concept lang, mao ni atong presentation, mao ni mo na, ana, pangitay ko kani nga picture, mao ni mo na. Pero dili ka suito, ana, inday. It doesn't mean nga suito ka din napita mga sugit di paminaw. Bisan ako bitaw dili ang mga higala, kamaw ko mo himog laptop, nagukoy kulom, nagukoy pleading himoon. Submit tag kulom kada Huwebes mga higala para mo gawas ang kabirnes. Mantigo ta pag expertise mga higala ana, pag naay gamay kakulian sa laptop, manawag tag technician, tibangi ko ridong. Palihog dong unsa ning kuana hitabua. Mo na itong buhaton ni store. So, tan-aw nako naa si Sara anak nga level. Ang uban lang ilalagi gipadako pag maayo magade, kamo mo gamit og laptop. So nahimong issue. Kanang leader ka, labi na mga presidente ka, di naman nga ikaw gimamuhimo sa mga presentation aday. Hatag ka concept, mao ni atong gustong presentation ana. Na, wa na gamit ng tighimo o PowerPoint anang kalakihang imong pakyawon punta na. So ato lang nang giagi kato katawa mga higala pero mao na kamatuoran nga si Sara Duterte di po niya tubagon ni mga higala iya po siguro tubag-tubagon na panagsaday kay di po nimo tubagon sama ining laptop kanang labay laptop delikado man og uban matuon lang po kadugayan. So mo na nga iya ning gitubag mahigala ato sa nang gidiscuss kay lisod man kay di ato diskusyon mga kagilaan nga mao man ni talk of the town. Kay laliman ka nang labay laptop kung tinuod man gali pero man akong giingon di man mo haom sa ebidensya. So kini mga kagilaan pulos sa mga mugna-mugna lang, himo-himog istorya para pagdaot sa imahin mga higala sa Vice Presidente.